Mas pahugtan pa karon ang pagsunod sa mga requirements sa Sangguniang Kabataan sa Dakbayan sa Talisay. Human ang usa sila mga SK chairperson lakip ang nasikop sa Talisay City Police gumikan sa illegal nga dugas. Si Chelo Valiera sa report. Daw di makatuo si Konsehal Madeline De La Torre, Federation President sa Sangguniang Kabataan sa Dakbayan sa Talisay sa pagkasikop ni Gwendolyn Luwage, SK Chairman sa Barangay Lawa Antres. Subay niini nakigtigom sa mga SK Chairman si Mayor Samsam Gulyas, pipila ka adlaw na ang milabay. So kami sa SK Federation mo support lang sa PNP kung unsa ilahang dapat bahaton. Gihulagway ni De La Torre nga aktibo usab si Luwage sa kampanya batok sa illegal drugs sa ilang barangay mismo sa Lawa Antres. Apan aron masiguro nga way ni usa kanila nga nalambigit o kahati gamitan sa gidiling drugas, nasabutan atol sa tigom nga mopahigayon og kinalit nga drug test ang dakbayan sa mga SK chairman. We will have drug testing, yes, para at least namo magsugod before sa mga among councilors pod. Samtang gihangop usab ni Konsehal Josefina Consial ang pagpahigayon og surprise drug test sa kabarangayan. Ay problema ko ibisi diri sir mo ato ginighasasan nato ang mga staff diri nato sir. Ako anytime sir gusto ko mag-random mo kuan drug test. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiera, Balitang Bisdak.